Nag-file matud pa og motion ang kampo ni Pastor Apollo Kibuloy nga ma-hospital arrest kini. Laki pang co-accused niini nga si Ingrid Canada. Gitugtan ka kini sa korte. Atong sero ng detalye sa report ni Argil Relator Live. Argil. Sara, doon namatod pa yung medical condition si Pastor Kibuloy. Busabot siyang kampo nga mga hospital arrest kini. Apan sumala sa korte, kinahanglan una nga ipailawom sa medical assessment si Kibuloy sa government doctors. Human sa nahitabong arraignment ni adtong Biyernes kung asa nag-plead not guilty sila Pastor Apollo Kibuloy ug laing upat pa kaakusado sa 2 counts sa kasong qualified human trafficking. Sumala sa PNP, magpahigayon unta dayon og pre-trial sa kaso. Apan nag-request po yung mga defense lawyers kung pwede pong i-defer yung pre-trial because kailangan pa po nila ng ample time para pag-aralan po yung mga nakasaad po sa information at yung mga ebidensyang inihain po ng prosecutors. mitugot matud pa ang judge niini. Sa September 25 ang pre-conference o pre-marking of evidence. Sa October 17, 2024 sab ang pre-trial proper sa maong kaso. Dugang sa PNP, gidungog sab ang mga motion o manifestation. Lakip ang pagbalhin nila Kibuloy gikan sa PNP Custodial Facility ngadto sa AFP. Apan denied na kini sa korte, human wala sab mitugot ang AFP. Nag-motion din po ang mga abogado po ni na Kibuloy na malipat po itong si Kibuloy at si Ingrid Canada doon po sa Veterans Memorial Center po sa Davao because accordingly ay meron po silang mga existing medical condition at nahihirapan po sila sa custodial facility. Sa desisyon matud pa sa huwes, gi-require ang PNP nga tan-awon o i-check una sa government doctors ang medical condition ni Kibuloy. Sa pahayag ang ipagula ni Attorney Israelito Torion, ang Chief Legal Counsel sa KOJC sa iyang social media account. Alternative motion nila ang motion for hospital arrest pero dili sa Davao City. Ginusok matud pa nila kini tungod sa delikadong medikal nga kondisyon ni Kibuloy ug tungod edaran na sab kini. Hangyo matud pa nila kini sa korte nga basin mahangyo tungod sa kagamay o kulang matud pa ang ventilasyon sa salda nga posibleng mao hinungdan nga mograbe ang iyang kondisyon sa panglawas. Dili matud pa kini buot pasabot nga si Kibuloy ang magbuot kung asa siya ma-retain. Apan hangyo ang ginahimo sa matud pa kini sa halos tanang dunay kaso sa Pilipinas. Wala na gibutyag ni Attorney Torion kung unsa ang medical conditions ni Kibuloy apan sumala sa PNP nga doon na matud pa'y ginainom nga maintenance medicines si Kibuloy. Sara, pending sa resolution sa motion for hospital arrest, magpabiling i-detain si Pastor Kibuloy sa PNP Custodial Facility sa Campo Crame. Samtang laing upat pa kakapa-akusado, lakip na din si Ingrid Canada, ibalhin ngadto sa Pasig City Jail basin sa kamanduan sa korte. Sara. Daghang salamat, Argil Relator.